Para makakay kabayan na naman. Video ito. Sige. Wanan alam. Saksi mo. Mapriso ka. Agay. Sige. Sisiwit ko na ata Nukadno Tugumano Ukayan na imayo Iso nga maanyo Para makakay kabayan na naman. Video ito. Sige. Wanan alam. Saksi mo. Mapriso ka. Agay. Sige. Sisiwit ko Nunumawaan Burburong ko Sumurang Noong gumanyo Rasa ko Dinan pa amo Agay. Agay. Agay.